Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ala na punta maghingala, nini nga atong tulumanon sa kahanginan CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw no usab karon nga Biyernes, sa 5 na kini mga higala sa bulan sa Desyembre. Besperas ron maghigala sa Shaton, no? Kamusta na mga Shatanons, no? Nang hinaot ko maghigala nga kamong tanan sa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas. Walay ubo, walay hilanat, walay gibati bisag unsa sa inyong panglawas. December 5, Biyernes, no? So kumusta na di ay nga tuang kanang halangdong mayor di sa Sato, no? Si Mayor Atur ug nga manusab si Vice Mayor kining Arbolado, no? Arbolado, no? Kamusta na? Ang atong kuraparuko din na si Padre Cecilio Bomediano. Nahala, no? Kumusta din ako ang mga kaila din ha? Daghang ko mga kaila di sa una, ambot ug buhi pa padagwain daw. Nabuhi pa padagwain taon kay dugay-dugay na biya kung wala kabalik din ha, may gala, no? So, okay lang, no? Mabuhi og sa mabuhi og sa wala na, pangustahon gyapon nato, no? Kumusta din na sa mga inalan? Of course, si Muling, na pa si Muling, si Kuan, kining kinsa pa may ako mga kaila din ha, no? Si Muling, of course, no? Daghan ta kaila din ha, no? Nalimot na ko sa uban, pero mga kailan ako, of course, si Baby, no? Baby ako ang head sa Christian kanyanto, no? Si siya man to, nalimot na ko mga higala, no? Nahala, no? Ari kita mga higala sa atong pagtimbaya og happy bisperas din ha sa lungsod sa Shaton. Bino arita mga higala sa ato ang CBCP News, no? Balitang simbahan ni ining kamuntuhon, Bishop Noel Pedregusa sa Malaybalay nangawhagan og kalinaw o kahapsay uban sa paggawagtang sa matud pa korupsyon sa panggobyerno, no? O gani ila kining gihimo ni atong nakalabing semana sa ilahang trilyon peso march nga nangawhagan ang talahurong obispo nga unta, no, mamalik na, no, ang matud pa kining gitawag na kaligdong sa mga opisyal sa nasod, nga manusab sa tanan gyud, no, mga public officials nganta, no, ilang puy-an gyud ang diwa sa pagka-matinud-anon o kahadlok sa Dios. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo XIV began conversation with President Donald Trump and Prime Minister Benjamin Netanyahu aron nga i-halt na ang mga violence ug seek solutions in the Middle East, no? Mo na yung mga pangawhagan mga higala, no? Matud pa sa Binisaya ang atong halangdong talahurong Santo Papa gisugda na ang iyang pagbakig hinabi sa presidente sa Estados Unidos nga sa mao si Presidente Donald Trump ug ang Prime Minister sa Israel nga mao si Benjamin Netanyahu nga hunungo na ang mga kagubot dito, no? Mahunong na unya mangita na sila og paagi nga masulbad ang mga problema didto sa tunga-tungang sidlakan. Ayan, no? Nahala, no? Padayon ta mga higala sa ato nga mga buhat tono ni ining kamuntuhon. Bino, ari na ta mga higala sa ato nga Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint karon December 5 mao si Saint Sabas. Kuyawag nga ni Sabas, no? Taga Turkey kini siya, o niya founder of Eastern Monasticism. At muna siya ang primero gyud nga nagtukod og hermitage dito sa disyerto. Unya daghan kaayo ang misuhid kaniya sa iyahang gihimo nga pag-ermitanyo. Unya na-ordain gyud gyapon sa isa ka pari. Unya nakatukod siya og matud pa monasteryo dito sa Mount Sabas for the early he is the father of early monasticism, si San Sabas, no?
Pero padayon ta mga gala ato day nga timbaya unusab og may ngudto nga atong mga kaigsuonan nga mga kaparian labi na gyud ang akong mga classmate no si Padre Ubing Masyon, si Father Dami Hiramis ug ingon manusab si Father Tonton Arnaiz ug ang iyang kauban dinha sa iyahang parokya si Padre kinsamang padriha Dudong si Father Dodong, no, sa may apelyido, Ruiz. Ano? No, ato dahil nga ginagmay hikusiskot mga higala, no? Kini bang 500 piso bitaw nga kanang ihatag sa gobyerno ba? Nga maingon ang sila maingon ang kadaghanan nga kulang ra man na. Hoy, gihatagan ra muna ang tagaan nga magbuot o pila ihatag. Sa bagay, kung ang imong pangutana o niana, mga mayong kahimtang, kulang ra gyud na, no? Kulang ra ganas spaghetti na, no? Pero ang imong tagaan og 500 mangkilili mo, sos pa kadako na kaay na, no? Doon na ko yung mga panday nga, gilang may ra gyud yung taong sweldo po, no? Yung tagaan mo 500, tsaka igo na kayo na pa doon, palit na ikong tungas kilong karne. Dayong palit po ko og kanang uska kilong pilit, no? Dayong paghuman, magpalit po kong bihon, no? Palit po kong sa kabuk manok. Tako na kayo na pader gani, ang buto no na ng 500. Muna, no? Nya, palit po siyang juice, o palit po siyang kape. Ingon siya nako, akong mga sakop, nga panday, ay kadako na kayo na, padre. Dako na kayo na siya, no? Muna ingon nga, dipindi ra gyud na kayo, no? Pero sila si Koan, kini bang anak bitaw ni Vilma Santos, no? Kini si Tiangala ni Bataana, no? Kini bitaw nagkuan ining Mansano, anak ni Ido Mansano, kasi ngalan ni Bataana kini deal or no deal, ingon siya okay ang asawa, sa kulang kuno kay. Natural makadato man na, no? Pero kung ako may higala, kabahin kwarta, wala ra gyud ko problema na, no? Kana bang pila man gyud ihatag na ako. Ako kung doon naman gani ko'y pangayoon sa Ginoo, no? Kung muhatag man gyud ang Ginoo grasya panahon sa Pasko, no? Ang pinaka-Pasko, ang pinaskuhan gyud nga gusto na kong madawat sa Ginoo, mao gyud nga tagaan kog mayong lawas ug lamdaga na akong hunahuna aron di ko makasala. Na di ko makabuhat og daotan. Mura gyud na, no? Kining kuan kanang amot na kong ipasabot may higala nga kana bang maitagaan kog mayong lawas ug mayong kalang. Amo na, no? Manlikay ta makasala ba kay sus kabudlay ba makasala ta mahigala, no? Nga mura bag makonsensya ka unya kanang murag duna na kay kahadlok, no? Labi na mga dinagko og yung sala mahigala, no? So muna nga ako ara gyud, no? Ginoo tabangi ra gyud ko nga dili nga tagaan ako ni og mayong lawas ug mayong kalang nga di ko makasala ug magbuhat ta jud ko maayo, makapangalagan na gid ko sa eksakto. Salamat po Gus Ginoo may higala, no? Kay nagpalit man gud may og kuan ba kana bang 25 kVA nga kuan. Kini bang generator kay gusto nako nga usara ka generator ang gamiton, dili ba maglahi ba nga may generator ta para sa kumbinto, may generator ta para sa simbahan. Gusto nga usara aron usara kaagi. Kalois Ginoo mahigala nakapalit gyud may ang problema ang pagtransport. Sayon kaayo pag kining pagkarga sa kinamong koy gamay nga dump truck mahigala kini bang mini dam ba okay para naman dagi koy construction sa kinahanglan jud ko ana, no? Muna nga pagsaka pag dalagi kan dispayalin okay pa kay naraman sila forklift. Pag abot there's ayongon kay wala naglisod ba mi tao nung saon pagpakanaog ning kini bang dako kayo nga 25 kVA ba ya, no? Daylon o sa tungkuan na muna nga nasulban ta gihapon nang hulat nang hulami og tikli gatabangan pud may nakuan ra gyud na plastar gyud namo in town may gari. Salamat kayo nya ako pa ding pasalamatan, no? Si Brad Junjun Chuang, no? Kini si Junjun mga gala kuan siya kanang muni ako ang kanabitang duluulon dayon kung doon ako problema sa mga pisa sa sakyanan. Tama ra gyud pud ni siya, no? Muna nga salamat ta punta, no? Ayaw gid ninyo kalimte na si Brad Jungjung kana sa golden rule, no? Golden rule, no? Golden rule amigo nako na nitabang gyud po na nako gyud kanang insik dinha, no?
si Junjun Chuang, no? Ako ra po yun siyang pasalamatan on air. Okay no, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon ni ining kabuntuhon. Ari na ta sa itong mga topic, no? Kay karon sunod bulan mga higala, kuan naman po Enero, Santo Niño naman na mo ni atong usa sa atong higutan, no? Devotion to Señor Santo Niño. Nya kat ato agi dire, no? Abi no kining original gyud nga naglilok ni anang kanabitaw ato ang Señor Santo Niño nga naa sa Cebu. Ang original gyud nga naglilok ni ana mao ang usa gyud ka kuan, no? Usa ka Flemish artisan. Wala nang masulat diri kinsay pangalan, pero Flemish artisan basing on the vision by centuries of kanang Avila. So kana diin ko dili na ingon mga higala nga sa huna ra, kung dili vision gyud na ni Saint Teresa of Avila, ang usa ka Discalced Carmelite non-mystic, no? Ako parang i-research ko kisay pangalan atong Flemish artisan, no? Kana bang kuan di Cebu kanang gitawag og imahe ni Señor Santo Niño. Ang nag-design day ana usa ka Flemish artisan, unya gibase sa vision nga nakita ni Santa Teresa sa Avila. Ana, no? Unya iyan ang gililok, unya ilan ang gi-duplicate daghan kayo. Unya usa sa mga imahe ni Señor Santo Niño, no? Ang Santo Niño, ang imahe ni Santo Niño nga gidala ni Magellan gikan dito sa Espanya, no? Gikan sa hari, no? Buti gidala ni Magellan. Unya pala may istorya ang mao nga imahe, no? Ang maong imahe maoy gihimong gasa ni Magellan ngadto kang Raha Humabon nga iyang gibunyagan og kining Carlos, no? Raha Humabon nga ang gibunlangan sa Carlos ug Hara Juan, no? Juana nga giyapong ginganlan og Juana, no? So Carlos ug Juana, no? Unya ang mao nga matud palagi sa imahe ni Señor Santo Niño gipalangga gito sa mga nitibo nga mga Cebuano, no? Sa una gani sigun sa kasaysayan, no, ilang itong gipalangga. Unya tungod kay nalibog man lagi sila ang ilang usaon pag-ampo, unya kay bata man lagi na, no? Dunay mga panahon nga nagkinahanglan sila tabang gikan sa imahe. No, muna nga kay bata man lagi di ilang isayaw-sayaw, no? Kay mao man lagi gyud na, no? O niya kay ang ilaha nga pag-ampo sayaw-sayaw man, ilang gisunod ang sulog sa suba. No, muna gitawag og sinulog, no? Kasi ato pa gisunod sa sulog sa suba kada bang current muna siya, no? Unya matud palagi pag abot ni Miguel Lopez de Legazpi na atong 1565, no? Kay ikuan man lagi na kanang nisukol man lagi to sa Lapu-Lapu, nya namatay man lagi to si kinibang Magellan, no? Nahibilin man gyud ang iyang patayng lawas dinhi. Ang nahitabo pag abot ni Miguel Lopez de Legazpi, ang another nga conquistador, wala na ni kumpiyansa. Pag abot gid nila sa Cebu ay bombardment gyud ayon mo na gitawag sa mga pinulungan militar nga shell, bomb shell, no? Shelling rapido gyud ang baybay sa Cebu, no? Dapit sa baybay na dapit sa may adwana. Unya pagka nakita nila nga nangasunog na nya nanaga na pud ang mga nitibo kay gibombardiyo man nila ni Legazpi, gitakas na sila. Pagtakas nila mao ilan naabtan nga sunog na ning kabalayan. Nya dihay usa ka balay nga wala na sunog, nga bisan pag gibombardiyo na, no? Ang maong balay gisulod sa usa ka sundalo. Ang pangalan sa maong sundalo mao si Juan Camus. Ang nahitabo dito sa sulod ang imahe ni Señor Santo Niño. Nasunog man lagi ang palibot, so mo daga na hinungdan nga na itom na siya, no? Itom nilagom-lagom o gamay, pero wala maunsa, kolor ra may nausog,
Wala maun sa ingon nga na putol ang kamo, na putol ang ulo, wala. Puro maragyo mo na nga kanang lugar nga diin nakaplagan ang kining imahe ni Senior Santo Niño ni Juan Camus muna na karon ang gitawag og kanang diha dapit ang lugar nga gitukod ang simbahan, no, kanang gitawag og kana bang masingalan na diha dapit gibutang ang kanang kapilya, ano, nga mo gihimo nila nga sambahan. Una na karon ang gitawag og Basilica Santo Niño. Unya kanang gibutang na pud lamang sa tapad gyud sa gawas sa Basilica naa ang Magellan's Cross. No, nya mingon kang mo pag yun ang Magellan's Cross din sa kasiguro. Pero kanang imahe ni Senyor Santo Niño nga naa din ha, no, matimpong piyesta man siguro mo gyud ang original. Pero kung sa lain nga panahon murag ilan ng taguan, pero kanang mapintong timpong piyesta, I don't know, I'm not sure, pero murag mao gyud na ang original, no. Pero ang original naa gyud, pero wala kabalo mao ba gyud na o ilang giilisan kay para safekeeping ba. Pero siguro kung matimpong piyesta mo gina siya muna hilamihan ka milagroso, no, muna ang atong pagdebosyon ni Senyor Santo Niño. Unya doon ay mga uban nga natud palagi kana bang doon na po'y mga lugar nga doon na po'y ilaha mga Santo Niño ilang usbon, ilang ingnon nga Senyor Santo Niño di Butuan, na Senyor Santo Niño di Angatan, na dili ang original gyud nga Santo Niño nga niabot kana gyud sa Cebu. So ayaw na lang ninyo kingna nga Senyor Santo Niño di Angatan, ano? Senyor Santo Niño di Ayungong, ano, ayaw na. Butang Senyor Santo Niño. No, klaro? Para sa ako ba, I don't know, correct me if I'm wrong. Pero usa na magina yung Santo Niño, Senyor Santo Niño di Cebu, ang original nga niabot ba. Pero araw nga dili ta maglibog, buta nang Senyor Santo Niño. No, klaro ba? Depende na no, dili man po na ingon nga binding ko na akong gisulti. Pero para ako, ingon na niya na. Okay, klaro? Naalala sana. Padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon o nakinaod ko nga nangandam pod mo ha. Nangandam na mo sa umalabot nga Pasko. Ako diri sa ako ang parokya, akong gihangyo ako mga sakop nga mangandam gyud kay ang pangandaman namo Pasko. Pero napagilain na mong gipangandaman ang among mga bisita nga taga-Babaw. No? Kay sa ako na ginaingon mahigala, no? Ako nakapuyo man dyan yung puko o buki, di man puko yung tagalungsod gyud pure. Kapuyo man puko kay kanang naasan ba ko kalumboyan o kuan kanang dawis. Doon ang sa bukid mga higala, ang Pasko dito murag way na hitabo. Wala yung mga Noche Buena, wala. Wala yung mga ingon nga kanabang, wala ingon nga mag-andam og pagkaon sa Pasko, wala, no? Wala po sila reunion, wala gyud. Ang Pasko sa bukid murag wala ganito. Unang akong gi-suggest sa ako mga sakop diri sa Ayungon nga ako na lang imbitaron ng mga taga-Babaw din sa tuwa. Unya pag-abot aron nga may kusog sila sa pagsuroy, pamahaw ako silang papamahawon. Pamahaw paniudto bisag mobalik ta man ako panalitan og wala jud mi kapaniudtuhan, pero pamahaw kay ako man pasimbahon. First abot yun nila sa kuan labi ng mga taga-Babaw. So unsa og dili Katoliko ayaw lang simba lahos sa kuan kay ato papanumahon dai paghuman aron nindot ayang pagkasuroy. Dai paghuman pasuruyon, papangayoon og pinaskuhan sa mga taga-Patag. Ana no? Tanan unya kung lunay pagkaon mo, pero pag-abot ninyo diri ang akong hangyo nila is manimba mo kay Pasko ba yan. Ya wala ba yan sila misa dito, wala ba ka sa ulugan sa Babaw. Kaya ako mga lay minister maluoy po ako mga lay minister ug akong pasakahon dito sa bukid kaya akong papayaw. Be with your family. And then ang mga taga-Babaw na lang mo atong patubungon, pasimbahon, di paghuman papamahawon. Ano no, klaro na no. So muna ako ang pamaanggi usab diri, pero ginagmay ra gud gani akong plano nga humba ra gyud tanan kay do naman lagi ginaingon nga
wala ka nang mamista ka unya, wala ka makakaon og humba, wala ka kapamista, o di humba na lang may atong tutungon. Klaro, aron makakaon jud kag humba kay walay nailain nga nailaing putahe basig di niya kakakaon sa humba, may nang usa ra ka putahe humba ra. Without joke na mga higala. Of course, naapoy paklay, kinagmay, ano. Nya paghuman, og naay mo donate o soft drinks sa pa-soft dringon pod dahil paghuman og adunay mga mo donate og mga pinaskuhan papamas atagaan po nato. No, klaro? Abino din nila si Takutob ha. Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre, Edwin Academia ka banamilit usab kaninyo. Umanalangin ka nato ang Dios ang kagahos tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.